Pagtukod o gastronomy school ang giplanuhan sa Sugbo. Atong sayran ang kompletong detalye nini pinagi sa live report ni Luan Merondina. May. Lan dili kalimod nga gawas sa mga maanindot nga beach resorts dinhi sa Sugbo na bantog usab sa tibok kalibutan ang pipila sa ato ang mga pagkaon sama sa Lechon de Cebu. Busa usa kini sa mga rason nganong gipahigayon dinhi sa Sugbo ang Forum on Gastronomy Tourism. Puso, kinilaw ug Lechon de Cebu. Kini ang pipila sa mga gipasigarbong lami ang pagkaon sa Sugbo atol sa pagbukas sa UN Tourism Forum on Gastronomy Tourism for Asia and the Pacific sa Lapu-Lapu City. Ug kay Tatak Cebu ang puso, gipakita pinaagi sa sayaw ang paghimo sa puso ug gipasuway usab ang mga ministro sa nagkadayang nasod kung unsaon pagbutang sa bugas humay ngadto sa Giant Puso. Mukapin sa 500 ka mga delegado gikan sa nagkadayang nasod ang mitambong sa maong kalihukan. Mato ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ning pagsulbong sa turismo, usa sa makapadani sa mga turista ang lami ang pagkaon nga madalit sa usa ka lugar. The national government is mobilizing and partnering with all of our regional offices as well as our local government units and fellow national government agencies to ensure that first, we preserve the integrity of Filipino food. We provide avenues for its development and promotion, and of course, that we understand and develop measures for its sustainability. Utang nga gidasunan usab sa Secretary General sa UN Tourism nga si Zurab Pulilikashvili. Dugang sa Secretary General nga naglaraw sila karon nga mopabarog og gastronomy school dinhi sa Sugbo. This is historical day, historical moment. Why? Because we are celebrating first time ever gastronomy forum in the region. And it's not only gastronomy, it's culture. You saw the colors, you saw the music, you saw the dance, you saw everything is tourism. Sa wala pa sugdi ang sessions, gid-designate si Chef Vicky Cheng sa Hong Kong isip UN Tourism Ambassador for Gastronomy Tourism. Mato ni Sandra Carvao, Director for Market Intelligence Policies and Competitiveness, aron mapalambo ang gastronomy tourism, gikinahanglang mahanay usab ang mga pulisiya. Atol sa ministerial dialogue, gihimugatan ni Frasco ang nagkadiyang mga plano sa administrasyon aron mapalambo ang gastronomy tourism sa nasod. Mato ni Frasco, gawas nga mailhan ang mga Filipino food sa tibok kalibutan, makatabang usab kini sa ubang sektor sama sa agrikultura. Clearly, the success of gastronomy tourism can only be had not only by means of promoting Filipino food, but also by trying to consider all the integral components for its success. That means taking a look at agriculture, logistics, food waste, and the overall sustainability of the industry. Atol sa paniudto kaganiha, gibida ang nagkadiyang mga pagkaon sa nasod. Mga putahe nga gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao gitilawan sa mga delegado. Lan ug maaduna ipahigayon nga technical tours nga salmutan sa mga international delegates. Ilang suruyon ang Camotes Island, Argao, Dalaget ug ang Bohol River sa Luginsan. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina.